Mukabat sa 1,000 ka mga benepisyari sa barangay Magading, Bukal o New Dawis sa lungsod sa Nabunturan, Davao De Oro, nakadawat karong adlaw sa asistensya gikan sa kagamhanang nasyonal. Ang ayuda ubos kini sa Emergency Cash Transfer kun ECT ilaw sa pagdumala sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD tumong alang niyatong naigo sa serye sa mga kalamidad sa rehiyon ning bag-uhay pa lamang. Mientras sa pikas bahin, mukabat usab sa 900 ka mga farmer beneficiaries gikan sa munisipalidad sa Compostela ang nakadawat karon sa hinabang ubos usab kini sa Rice Competitiveness and Enhancement Fund, Rice Farmers Financial Assistance pinaagi sa Department of Agriculture for calendar year 2023-2024. Una niini mga farmer beneficiaries usab sa mga lungsod sa Moncayo, Montevista ug Nabunturan ang unang gipang-apod-apuran sa asistensya nga tag 5,000 pesos ang matag-usa aron maka-asistir kini sa panginabuhian niadtong gigo sa mga wahidamhang kalamidad sa atong rehiyon. Gikan dinhi sa lalawigan sa Davao De Oro, alang sa Newsline Philippines, June Duterte, stay safe.